Digos kanton. Tinanong kita kanin. Ate ni, hotdog lang naman.
Hantay lagi man mang tipod bagagaan. So nga dada makasaong timula. Apa yun? Dada mo abiyag da ano? Apa yung kacita ko na ano mangog? Ang ko ano. Kasi hantay nga umula. Soda mula. Asan? Next, ano? Doraemon. Hindi ko Mag-ready ka. Ma, puro to man. Come on. Tawag ko. Karon ka ba bumuntes? Arm? Arm? Ako puro to man. Haan mo, ining ka nagtatay. Ika mga latid na nung tadyan ah. Inti timbada na dalos daling kan.